Dakpan sa otoridad ang 37 anyos nga babae sa Matalam, Cotabato gumikan sa pagpamaligya online og mga chainsaw nga walay permit gikan sa DNR. Ana sa duha ka mga chainsaw ang nasakmit gikan sa 37 anyos nga babae ato sa gipahigayong entrapment operation sa PNP, Regional Anti-Cybercrime Unit 12 ug DNR Cotabato Enforcement Team sa National Highway sa Matalam, Cotabato niadtong April 23. Matod sa Rako 12, nagpost matod pa ang suspect sa social media nga namaligya kini og mga chainsaw sa kantidad nga halos 20,000 pesos. Ato sa operasyon, positibong napalitan ang suspect sa pulis nga nagpakaron ingnon nga buyer. Hugot nga nabawal ang pagmamaligya og mga chainsaw kung dili otorisado o walay permit gikan sa DNR pinasikad sa RA 9175 kung Chainsaw Act. Subay sa maong balaod, posibleng mapriso ang mga matud-an gikan 4 hangtod 8 ka tuig. Aduna sa penalty gikan 15 to 30,000 pesos. Gawas na ini, mag-atubang sab og kasong may kalapasan sa RA 1015 kung Cybercrime Prevention Act ang maong suspect. Wala pay pahayag ang maong suspect.